Ayong hapon mga igsoon. Maayong hapon, Father. Pohon nga Domingo, mao na ang ikatulong nga Domingo sa Kwaresma sa atong pagpangandam alang sa dako nga kasulugan nato sa misteryo sa Pasko sa kamatayon o pagkabanhaw sa atong Ginoong Jesucristo. So man kinadak-an nato nga selebrasyon tungod kay naglangkob man kana pinagi sa atong kaluwasan. Paghawas ni Jesucristo kanato gikan sa kaulipnan sa sala ug sa kamatayon. Mao nga kita nangandam sulod gayud sa mga 5 ka Domingo sa Kwaresma, no? Hapit-hapit na. Unya man sa ika-5 ka Domingo sa Kwaresma, magsugod na dayon ang ang kining pagpasakit sa atong Ginoong Jesucristo ang mga adlaw. Uman gayud sa Domingo sa Lukay, Lunes Santo dayon hangtod sa Biyernes Santo, hangtod na dayon sa pagkabanhaw sa atong Ginoong Jesucristo. So, kita na malandong karong panahon na bahin sa atong relasyon nato sa Ginoo. Siguro mga punto sa atong pamalandungan kung ang Dios bagyod ang atong gihigugma pag-ayo diha sa atong kinabuhi. Tinuod ba ka, no? Wala ba nato ka linglahan lang ang Ginoo, apan dili man gyud malingla ang Ginoo tungod kay nasayod man siya matud pa niya nga nasayod siya sa tanang mga kasing-kasing unsay anaa sa sulod sa kasing-kasing sa mga tao. So nahibaw-an kana sa Ginoo. O nahibalo ang Ginoo nga maabot ang panahon diin siya isakripisyo, no? Ang atong labi na ni Jesucristo. Anining tungora diha sa atong santos nga ebanghelyo karon iyang gihinluan ang balay sa Dios, ang templo. So nasuko pag-ayo si Kristo. Sa tanan diha sa kasulatan kini mao ang kining pagsulod sa atong Ginoo sa paghinlo niya sa templo nga gihimong merkado, no? Ibaligyaan. So nasuko siya pag-ayo tungod sa iyang dakong gugma sa amahan. Tungod kay diha sa templo, kining templo ato karon dinhi sa atong simbahan, kini balaan kini nga lugar. So dili kini bastos-bastosan nato, no? Kining lugar tungod kay mao man ni ang lugar atong tagbuanan. Iti diin atong ikahinagbo nato ang Ginoo. Pinagi sa pagsaulog nato sa Santos nga Eucharistia. Atong ihandom ang una o katapusan nga misa sa atong Ginoong Jesucristo. Gisugdan kini sa human sa panihapon, no? Sa diha sa pagpanihapon na sa Ginoo. Nandiyan nikuha ang Ginoo o pan. Ang naingon siya nga kan-an ninyo kini, kay mao kini ang akong lawas. Unya nikuha pod siya og bino, mingon siya imna kini ninyo, kay kini mao kini ang akong dugo. So mao na atong gibalik-balik kanunay diha sa pagsaulog sa Santos nga misa. Actually dili daghan ang misa, usa ra gyud ang misa. Walay lain nga misa nga gihimo sa atong Ginoong Jesucristo. Kaya kanang gihimo namo sa mga pare o sa mga obispo ba, mao lamang kana ang paghandom sa una o katapusan nga misa sa atong Ginoong Jesucristo nga gibilin niya nga handomanan alang kanatong tanan. Apan kanatong mga Katoliko nga Kristiyano, ang atong pagtuo nga dinhi sa atong selebrasyon sa Santos nga Eucharistia, ato gyud nga anaa gyud ang real presence, ang presensya real gyud, no? Tinuod gyud ang presensya sa Dios dinhi sa atong Santos nga misa. Pinagi diha sa larawan panagway sa pan o sa bino, no? Real presensya, dili gyud basta-basta, no? O dunay mga nagduda kung tinuod ba gyud ang real presence ni Jesus diya sa Santos nga Eucharistia. So doon ay mga milagro, no, nahitabo nga katong dunay pare nga
nagduha-duha siya nga tinuod ba gyud nga buhi si Kristo diya santos nga misa. Ug ang katong ostia nga iyang nahimo gyud nga tinuod gyud nga unod. O tinuod yun po nga dugo sa atong Ginoong Kristo. So doon ay daghan mga milagro nga naitabo niya na aron yun sa pagpamatuod nga ang atong Ginoo buhi niya sa atong santos nga misa. So dili kaya tadaghan karon tungod sa mga pandemya, pero ang atong mga kasing-kasing nakigduyog kita sa tanan nga mga naghimo sa una o katapusan nga misa ni Jesus Christ nga amo san nga subli dinhi sa pagmisa. So mga balaan kini nga templo. Unya ikaduha ang atong Ginoong Kristo naghisgot siya sa lain kon nga templo. Ang iyang lawas, no? Ingon siya ang kay gihagit man ang atong Ginoong Kristo sa atong mga batid sa balaod, mga pariseo. Unsa may imong otoridad ngano man nga imong gihimo kini? Unsa may imong authority? Wa man gid sila magtuo nga si Hesus Kristo mao ang gipadala sa amahan nga mao ang Mesiyas. Ingon si Jesus, "Gub-a kining templo ug tukuron ko kini balik sulod sa tulo ka adlaw." Apan ang gihisgutan sa atong Ginoong Kristo ang iyang kamatayon, no? Kung patyon siya sa katulok adlaw mabanhaw ang atong Ginoong Kristo. Wala kayo ni nasabti sa mga Hudiyo. Ngayon sila nga 40 ka tuig ang pagbuhat nining templuha, imo lang tukuron sa tulo ka adlaw lang. Pero si Jesus apan ang templo nga gihisgutan ni Jesus mao ang iyang lawas. Usa sa dihang nabanhaw na siya, nahinomdom ang iyang mga tinun-an sa gisulti niya kini og mituo sila sa kasulatan og sa gisulti ni Jesus. So diha sa atong kinabuhi karon, so ato ng pamalandungan kung nagmatuohon magyapon kita sa Dios, no? Diha sa unang pagbasa naingon ang Ginoo nga abubuhuan ako. So ayaw mo pagpangita og laing mga Dios. Kay ako lamang ang inyong Dios. Mao kini ang kasabutan nga gihimo sa Dios pinaagi kang Moises o sa katawhan nga ako inyong Dios o kamo akong katawhan. Mao kanang the old covenant pakigsaan sa mga Hudiyo adto pinaagi ni Moises dito sa paghatag na ni Moises dayon sa napulo ka sugo. So, kini naglangkob man niya sa unang pagbasa karon bahin sa 10 Commandments na gibilin sa atong ni Moises. So, pag-abot na sa Ginoo, so kining napulo ka mga kasuguan gihimo lang ni sa atong Ginoong Kristo nga duha ra gyud, no? Love of God and love of neighbor. Gugma sa Dios o gugma sa isig katao. Kanang naglangkob sa napulo kasugo unas tanan naa diha ang kinaunahan yun nga higugmao na to ang Dios labaw sa tanan sa tibok tang kusog sa kasing-kasing ug una-una ug sa tibok tang kalag ug higugmao na to ang atong isig katao sama sa pagigugma sa atong kaugalingon. Nahimo ba na nato so mao na atong pamalandungan nin sulod sa Kwaresma. Kung wala ta makahimo na atong panikamutan nga ang Dios gyud mao'y atong hari gyud diha sa atong kinabuhi. So matud pa ni San Pablo nga si Kristo mao gyud ang atong ulo tungod sa iyang paghatag sa iyang kagalingon nga kinabuhi. Siya nahimo siyang Lord of Lords, King of Kings tungod sa iyang pagkamasinugtanon kanunay sa amahan. Walay kabubuton sa amahan nga gisupak sa atong Ginoong Kristo. Sumasa na atong sundon, no? Sundon nato si Kristo. Kay si Kristo mo man ang kining atong ulo. Siya ang dalan, ang kamatuoran, o
o ang kinabuhi, walay makaabot sa man kung dili diya o pinahagi sa atong Ginoong Kristo. So alang sa uban, nga ang kamatayon sa atong Ginoong Kristo, dakong binuang alang sa mga Hudyo, o gusab alang sa mga dili Hudyo. Apan ang binuang sa Dios labaw pa kaysa binuang sa tao, no? Kabuang sa tao. Mulabaw pa, no? Labaw pa, no? Ang mulabaw ang atong Ginoo sa bisan unsa nga kahuyang murag huyang atong pagtan-aw nga gihimo sa Ginoo, apan lig-o na kito kung ikumparar alang kanato sa atong mga binuhatan. So dili sayon ang paghatag sa kagalingon nga kinabuhi. Ni sakripisyo, ni antos yun ni Kristo ang mga kasakit. Diya sa iyang pag-antos, no? Yun, gibate yun na dili kay nagpa-as-if lang ang atong Ginoo. Tinuod yun nga gisakitan ang atong Ginoong Kristo, kung kay siya tinuod man nga Dios o tinuod man usab nga tao. Ya, tungod nini at ning panahon sa Kwaresma karon, so atong usisahon gyud pagayo, no? Ang atong kinabuhi diya sa pagkamanayon sa pag-ampo, pagpenitensya, pagpuasa, o diha sa atong pagtabang diha sa atong mga kaigsuonan. O pinagi ni ana, kita gayon makaabot dito sa atong destinasyon na mao ang gingharian sa langit. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Palihog manindog. Nagatuo ako Sa Diyos ang amahan makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta. Nagatuwa ko kang Kristo, iyang bugtong anak atong Ginoo. Gipanamkon siya sa lalang sa Espiritu Santo. Ug natawgi ka ni Maria nga ulay. Nag-anto siya sa sugo na Poncio Pilato. Gilansang sa krus, namatay ug gilubong. Miadto siya sa mga nangamatay. Sa katlo ka adlaw na banaw siya. Misaka sa langit ug lingkod sa tuo sa Dios aman makagahom sa tanan. Mubalik siya aron sa paghukom sa mabuhi ug sa maminatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, santo sa katolikong simbahan, sa panag-ambit sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanaw sa lawas ug sa kinabuhing walay katapusan. Amen. ang mga sugo sa Ginoo tataw kaayo, apan sa mga higayon diin kita wala magsunod sa iyang gisugo, ang ayan natong hinumduman nga mas dako pa ang iyang kaluoy. Magampo kita karon ngadto sa atong Amahan, uban ang dakong pagsalig sa iyang pagkamaluluyon ug moingon kita, Ginoo, sa kasabutan pamatia kami. Ginoo, sa kasabutan pamatia kami.